Hello, maayong adlaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Maayong adlaw kaninyo tanan diha, maayong udto. O karon di ay mag-upload na punta og drama handumanan sa usa ka awit nga ang nagpadala si Jana taga Luan sa Ordinlite. Usa kini ka mahuyang. O karon ita maglangan ato nang sugdan ang handumanan sa usa ka awit. Salamat kayo ha mga ka-listeners, mga ka-DJs sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista na maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jana. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kabilang buhay. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kini usa ka mahuyang nga tagaliluan Southern Leyte. Ang ito matatampo nagdasangan nga Jana. Dong, Jana. Unsa man mo kuyog ka nako? Ang asa man tati? Moadto kog Manila. Lo, magunsa man ka dito ti? Manarbaho ko dito, Dong. Unya, asa man sa tapuyo? Naamon ko'y uyab dito nga nanay bay. At tora ko mo puyo dito. Unsa man mo kuyog ka nako? Sige, sige ti, makuyo ko nimo. Aron, makaadto sa kong Manila. Ah, sige, sige. Paibaw si Mama Daan. Basi magpabadlong ka dito, ha? Di lagi mo, magbinutan man ko dito. Bantay bitaw, ha? O lagi mo. Nahala, sige. O ba di ate ni mo? Basta Yes. ayaw yung pabadlong dito. O ma. Hala, nindutan na sa Manila, tino. Ingon bitaw ko nimo. Mayroon niya ni Kuyog ko ni Muti. Aron, makita lang ko kung nun sa Itsuras, Manila. Maog yun. Dito na na. Manakay na ta para ato na ta sabay sa imong uyab. Mani imong manghuday? O, Dong. Bless ni kuya nimo dyan. Bless ka, kuya. Sige, sige na mo. Ipahimot na ang inyong mga gamit, aron makakaon mo. Dong, dyan. Dali ra, good. Nga naman, ti. Di ako ipaila-ila nimo. Kinsa man na, ti. Ila-ila mo. Igsuon ni kuya nimo, si Vandolph. Dong, Vandolph. Akong manghod si Jana. Hi, Vando. Hi. Friends na ta, ha? Sure. Lingaw mo sa di kay istorya, day. Ikaw, Sob, malingaw ko rin mo. Lamian ni mong kumuton, oy. Ay, sakit no. Ano sa man ko? Malipay man ko. Maduwa ko ni Vando. Wala. Nailap na ko niya. Ay, waman mo ni si Vandolph. Ano man ka, ha? Uy, naunsa ka? Kisig-kisigihan ni mo glili diha? Ang
Di si Vandolph ba? Walay mo anhi. Ay, basig to ana sa tingali tos komputeran kay hilig man ang computer bata ah. Hoy, Jana, Te? unsa man ka? Na-in love na ka ni Vandolph? Huh? What the... Jesus, mulimod para bagyod. Unya, be, ano magsige magkapangita niya, be? Kon, ganala ko nga magka-istorya ni ate, magka-istorya ming duha, malingangod ko niya. Bisag dili pa ka motugan. Nahibaw kong ganahan ka ni Vandolph. Ting! Hala, ni amli ka dyan. Ang, wala mo kamuato silang ate. Nya, ni aram na kas computeran, uy. Okay, nalingaw ko si duwa o computer good. Uy, ay ko na si duwa o computer, Van. Nga naman, Di mo ko na makaayo. Duwa lang. Pero ay palabi. sige, mundang na ko. Ah, ano ba? Kinala maminaw yung kanak ko kay, imo ba akong friend? Dali na, ato ta sa amo na. Kay magdungan ta pangaon. Unya, unsa may atong buhaton nun? Na, mo na matagkaon. Story-story lang ko to. Di mayo ay. Anak ta diya sa among higdaanan ani. Ato ta mo pundo. May dito kay hayahay. Sige. Lumiigdaan din ni, uy. Higda mo ko. Nindot mo ko ng higdaanan. Yahay ba? Tupad ko nimo ha. Ha? Oh, ano sa mga? Di ka patapad? Patapad mo. Dali. Sige. Ay, Kaninda sa kong kipatingan. Itapat siya na ako. magakos ko nimo dyan ha. Unsa man kayo, murong kag mahadlok na ako? Uy! Gigi, gakos lang diha. Kanina sa kong kipating kagigakos ka ni Vando. Nagabiin na lang, pero wabagin ko makatulog. Murang niya ang mga bukto ni Vando na nagagusta ko ganihaw. Vando! Ay, salamat kay Manakos kong trabaho. Manda ko silang Vando ron. Ay, niya pa di ay. Kanay din hini. Oh, sige! Sige, maglayas pa din eh. Dukom tayo, layas! Hala, nag-away sila si ate ug si kuya. Eh, nga naman mo. Nag-away lagi mo ni kuya. Pangandam dyan. Ha? Nga naman, te? Mamauli tas ato. Mamauli tas lite. Oh, unsa? Wa na di ko'y friend any day kay mamauli naman mo. Ganahan pa kung ako nga stay din he. Pero saon man nga, nag-away man sila si ate ug imong kuya. Maong mupauli na lang, me. Amping dito dyan ha. Ikaw so, amping din niyo, ha, Von? Mag-chat-chat lang niya ta kung nana ka sa inyo. Sige. Abi pa na kog mausab ka gani adto kag Manila. Disabot man hinuon ka kabayot. Uy, taas naman hinuon kay ng buhok nimo. Mama, uy. Ay, di man mahimo nga imo kong usbon, ma. Kaya ngan ini na magid ko. Ay, nisamot na sa kabayot, ma. Kaya na may lalaki dito nga permi niyang ikakuyog. Usa ba di mong uyab ha, Jada? At dili mo, oy, Lulu. Dili mo, oy. Kuan, mangod sa uyab ni ate, pero close kay me. Diyan na. Niya naman kita sa ato. Tugan ko no, be? Unsa man na ibog ka ni Vandolph, no? Ha? Kuan, dili crush na ako si ate, oy. Moro. Ay, wala ka diyot kay. Ako sa tawag si Vandolph, ako may baon nga, niabot na to. Kumusta?
Abi na ko, di na ka manawag na ko. May mukhang di. Kung ano bisira ko, bago ba mi naabot? Aw, kunya, unsa man? Wa kami ngawan ako. Ha? Tugan sa tinuod ba? Gimingaw. Lagi ba? Parehas dito, gimingaw sa kunin mo. Van, kanang, kuan ba? Unsa man? Nakiitugan mo, ha? Unsa man na? Nya, ikaw masuko. Di lagi. Ikaw masuko kung may baw ka nga. Love, di ka. Lugtaw mo noon. Tugay mo kung nagabantay ko nga. May gusto ka na ako. Lo, kon mo. Okay rin, di mo nga. Kita na. Uy, Thank you. I love you, Vando. hi, kumusta? Okay lang. Di ka na ka? Oo, man na. Ikaw? Oh, may noon. Ay, pagutom ha? Uy, kay... Magkita pa ba ito? Kanus amang ka mo balik diri? Pohon. Balik ko diha. Baso magkauli na si ate ug ang imong kuya. Sige dyan, magpaabot ko ni mo ha. Amping ni apir niya. Ikaw sa Bandol. Kunwa na gani ko, ayaw pasagi mo kaugalingon ha. Uy! No! Unsa ko nang imong ipanalti? Oy, sige na, bye na. Sige, bye-bye. Ay, kamusta na ka sa Bandol, no? Hindi mo siya mo reply sa umad chat niya. O, tawag ka sa dili mo kontak. Nangita na ka siya glain. Jan! Jana! Te? Nahibaw na ba kas balita? Ha? Ang sa ba, te? Patay na si Vandolph. Unsa? Te, mahimo ba? Ayaw ko nung pagumidya ko. Huwag ko magbinuang ni mo dyan. Namatay si Vandolph tungkol sa sakit sa kasing-kasing. Bandong! Bandong! Sasayang mga araw. Grabe ang kasakit niya akong ibati na tungtungura. Nga ako nahibawan nga. Namatay si Vandolph sa sakit sa kasing-kasing. Karon, igo na lang ko sa paghandom sa mga malipayong adlaw sa mong kinabuhi. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Gianna nga taga Liluan, Southern Leyte. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga naguluhan kabilang duhay. Ang mong kaagi gibuhatan mo doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kawit. I-address lang ni ining talumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.